Muna nga wa ko kasabot sa tradisyon aning uban nga mga Katoliko nga magbasa-basa og tubig panahon sa kapistahan ni San Juan. Asa man dapita mabasa sa Biblia nga nagtudlo ang Ginoo nga magbasa-basa ta og tubig panahon sa kapistahan ni San Juan. Matag John 24 gyud ni mao ni sagad nga mahitabo nga magbasa-basa og tubig, yab-an og tubig kutob sa makit-an nga di nakahatag kini og kahasol ngadto sa uban nga mga tawo, mga kabombo. Do you think nga nalipay ang Ginoo ana anang inyong gibuhat nga magsablig-sablig mog tubig? Makaluwas ba na sa inyong kalag kanang inyong pagbasa-basa og tubig? Bubintaha na lang ning uban kay dili magsablig-sablig og tubig apan adto pod sila magligo-ligo og dagat. Matag June 24 mga kabombo kalagi pista man ni San Juan Bautista. Pero sultian ta mo, kining mga tawo nga naghimo ani nga pagbasa-basa og tubig panahon sa kapistahan ni San Juan, mao ning mga tawhana nga nagpractice sa binuhatan sa mga pagano. Wala na nagpasabot nga si Juan Bautista nga nagbunyag ni Jesus Christ matag panahon nga magpista magbasa-basa tag tubig. Wa na nagpasabot nga ingon ana, binuang man nga tradisyon. Unya ang simbahang Katoliko wa sad makabadlong aning mga membro sa Katoliko nga murag gilayasan sa insaktong pangisip. Kita ko sa Facebook kaganiha nga dunay mga tao padung mo duty giyab-an og tubig, naglakaw giyab-an og tubig, nagmotor giyab-an og tubig. Perting basaa kay lagi pista kuno ni San Juan. Tarong di ay na nga naglakaw ka padung sa imong gijutihan, yab-an kang tubig, sabligan kang tubig kay San Juan pista kuno. Nag-drive kag motor, angkas nimo imong asawa o imo anak magkana, yab-an kang tubig kay San Juan lagi kuno. Sakay ka sa jeep, yab-an kang tubig kay San Juan. Perting basaa padung ka mo duty kay gisabligan kang tubig. Naay pulis ako nakita nag-viral sa Facebook. Giyab-an og tubig ang naong kay lagi San Juan. Ang pulis nagbantay sa crowd control. Giyab-an og tubig ang iyang naong. Dili ka usa, dili ka duha, kadaghan. Giyab-an gamit ang kabo, gipuno sa tubig, giyabo siyang naong mga kabumbo. Wa intaw nakapalag ang pulis. Bisag maklaro sa naong sa pulis nga pwede na niyang sukua. Na low moral in town ang pulis nga nagbarug. Unya, giyab-an lang kalit mga kabumbo. Imbis nagbantay sa crowd control kay unruly na kayo ang mga tao, mga kabumbo nga nagbasa-basa og tubig gas kalsada. Bisan sa dapitang nga anggol, wa jud di pulos ning ingon ani nga tradisyon. Nakahatag kini og kahasol nga to sa mga tao, mga kabumbo. Sa uban nga mga tao nga wala ni participate aning pagbasa-basa. Hasol kay mga kabumbo. Wa kini kalainan ngadto sa festival sa Olango Island, sa Lapu-Lapu City. Nga ang mga tao dito murasag na praning, mukaon og tais baka, ang iring og manok isabong, ang mga lalaki nagdaster, tanan inamaw na kining festival sa Olango gitawag og Baliw-Baliw Festival. Nga ang mga tao dito mura pong gibaliw mga kabumbo. Asa ka mangita ang iring og manok gisabong? Iring og manok gisabong. Naputi tao ito nga nikaog tais baka. Naputi ito mga laki ito gadaster mga kabumbo. Kalagi Baliw-Baliw Festival. Mao ginang gipang baliw gyud. Way kalainan ni kini nga San Juan nga basa-basa og tubig, way kalainan ni aning Baliw-Baliw Festival des Olango Island sa Lapu-Lapu mga kabumbo. Unta kini nga practice makorek ni sa to mga kadagkuan sa kaparian, kadagkuan sa simbahan Katoliko. Para kanako binuang man ni, inamaw man ni, wa magtudlo si Jesucristo anang magbasa-basa tag tubig panahon sa kapistahan ni San Juan mga kabumbo. Nakahasol lang ato sa mga tao, binuang gina, bisan sa lapitang nga anggol, makaingon ko di maayo. Nakoy nakita dito sa social media, naluoy kong gatanaw. Naglakaw sa kalsada padung duty gibasa. Ang pulis yun, basta mo paspas ng internet, ako ipakita ninyo. Doon ako giandam nga material makabumbo. Hini lang kang internet, tanawa, nakita na ko.
pwede na to ipakita ni Bongbong Marlo. Ako isend nimo. Kini maog kini maong video sa pulis nga giyab ang tubig. Ha? Naluoy ko ba nga nagbantay ka crowd control unya kalit lang kaga yab-an kaniya og tubig. Ang pulis wa kapalagoy. Wa kapalag na ako kay ko binuang naman ni. Na ako nasa mo Marlo kana tanawa. Ha? Nani sa kalsada. Abot og dili napita kay sa Cebu gahapon wala man ta ni practice kaning basa-basa panahon sa dito sa nabay lugar nga San Juan. Nabay San Juan nga lugar no. Basin kining hitabo dito ni sa lugar sa San Juan nagbasa-basa sa tubig. Oh. Nay pulis gikatawaan lang. Nasuko ang pulis nawa. Na bad shot ang pulis kag giyab-an sa tubig mga kabombo. Binuang man na. Nag-duty ka, nagbantay ka sa crowd control nya sabligan og tubig imong naong mga kabombo. Nga? Para kanako binuang gyud. Bisan asa napita nawa. Tanawa ang pulis giyab ang tubig mga kabombo. Ha? Giyab-an og tubig ang iyahang naong unya. Nasuko na gyud siya giusban pag gyud yabo. Nasuko na gyud siya kay giyab-an sa tubig giusban pag gyud matay. O the timing pang gisapot ang pulis na siya mapusilan or nabay makulatahan. Wa ba kaso ingon ani nga ipasaka? Nga nag-duty ka yab alag tubig kalit. O sa may kaso ipasaka na. Nya maingon sad nga kultura ni nato, tradisyon nato ni kita mga Katoliko basa-basa tag tubig. Di ibutang sa lugar ang kiat. Ato na pakita ang video Bongbong Marlo. Nang kining maong video tanawa. Tanawa sa Facebook Live. So, nakita nyo dito, pulis yung magtubig. Ang pulis, yun ba? Dool ang pulis, dool. Dool yung slaki, kaya ganun gibasa sa tubig. Gibasa na po, isabigan na po tubig. Ang ubang mga tao, nagkatawa ng isip. So, kaya pulis bad shot kay pulis Way respeto sa uniforme sa pulis. Ang mga tao, mga kabombo nga, nagbasa-basa og tubig. Tanawa tong Facebook Live para makita mo. Og unsay porma aning mga tao nga nangaligo bisag way uwan niya nagbasa-basa kay San Juan lagi. Naluoy ko sa pulis tang tan-aw na uniform pagyud mga kabombo, gisabligan og tubig iyang naong. Nag-duty ka diha, sabligan ka ng tubig. Ang uban padung sa kumpanya para mo duty. Gisabligan tubig mga kabombo, binuang naman Bitaw? Tanawa, Unya, kanini aga, o sa tawag ani? Tanawa